mahanaw sa lamang ang magpabilin ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabilin ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhanan, nagtulo sa tanan, katawhan mo giandan. Wat na'y laing gabayan pa, ang Biblia kumplito na, na akong buhing giyan. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Rise up and shine with Pastor Kim. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan mga kaigsunan sa nanto nga mga tik paminan din sa Shine FM o sa ato nga Facebook Live. Good morning, good morning, good morning, good morning. And welcome na welcome mga kaigsunan sa ato nga programa Rise Up and Shine. Okay, maguban-uban na sabti na kita ining adlaw mga kaigsunan pulong sige ninyong madunggan og babatian, magtudlo ka na to, maggiya ka na to sa kinabuhi nga maandam sa pagbalik sa Ginoo. Okay mga kaigsunan, pakishare sa ato nga live ini nga kabuntagon kaninyong tanan nga nagsunod og namin. Welcome good kayo asa mamong dapita sa kalibutan. Padayon ang ato nga pag-broadcast pagsibya kaninyo sa mga mensahe nga makalangit nga maghatag kagawasan, maghatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Si Kristo ang manunubo, si Kristo ang manuluwas, ug wa nay lain pa nga maghatag kanato igsoon ko sa kinabuhi nga klaro gyud human sa tong kamatayon, may kinabuhi nga nagpaabot kanato mga pinanggap. Kunang dili nato sayangan nga gihatag sa Dios nga kahigayonan.
Sa atong pagpadayon, pagkatag-pagtagat sa inyo nga mga messages, mato na kita sa pangabli nga mga pagampo, mga pinangga. Amahan na mo nga langit nun, salamat Lord, ining oras ugtak na sa kabuntagon nga imong gihatag na sabang lain nga adlaw laing higayon. Salamat Lord sa among pagmata. Nakita na mo ang kahayag Ginoo. Nakita na mo Lord ang imong gipangbuhat dinis kalibutan nga maghatag og kalipay sa mga dughan. Salamat Lord ining kabuntagon. Salamat sa mga kaisunan nga naakaron silang tulutag sa kamanimalay na sila mga dapit Ginoo naglantaw sa Facebook. Nakadungog sila ini nga mga pagsibya imong mensahe Lord ang madunggan nila magpahinumdom sa kinabuhi nga dapat tarungon sa dili pa ka mobalik usab tang di ba moabot ang kamatayon. Salamat Lord ini nga mga oras utak na sa buntagon sa matag usama minaw karon atagan mo silang abli o kasing Ginoo isab huna-huna Ginoo nga madinawaton sa imo nga mga mensahe nga makalangit. Lord, salamat jud kaayo sa tanang maglantaw, sa tanang nga naminaw ang ilang kinabuhi Lord mahimong dinihugan sa imo nga mensahe. Father God, akong ginatugyan, kinasalig kanimo ang tanan, pinaagi sa imong anak nga maos nga Kristo luluwas kitang tanan magaingon. Amen og amen. Now listening with Pastor Kim. Hi kaninyong tanan mga kaigsunan ko nga nagsunod na minaw. Salamat Kristo nga buhi nga Dios. Lain na sab nga adlaw ngayang gihatag diri kanato mga kaigsunan. Thank you Lord. Thank you Jesus. So isulti diya sa inyo nga dapit asa makakaron. Thank you Lord sa bag-o na sab nga adlaw nga imong gihatag sa akong kinabuhi. Pasalamati ang Dios igsoon ko i-recognize ang iya nga kaayo diri sa ato nga mga kinabuhi. Ayaw ninyo igsoon og kanabit ng pakyasa ang gimo sa Dios diya sa inyo nga kinabuhi. Ayaw ninyo igsoon og pakyasa nga mapasalamatan ang Dios diha sa ato nga mga kinabuhi. Manunubos sa tanan nagkatawhan. Ato yung paningkamutan mga kaigsunan pulong sa Ginoo ang atong madunggan og mabatian nga diin maghatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Okay, sa tanang kasunod og naminaw diha karon atong padayonon igsoon ang mga buluhaton nga makalangit pagsangyaw sa maayong balita, may tungod sa kaluwasan, may tungod sa kabaguhan nga matama ang atong kinabuhi sa pagsunod sa Ginoo mga binangga. Okay, good morning diha ni Sister Rochelle Gaba Singgit. May buntag Pastor Kim og sa tanan nga mga viewers. God bless. Gikan ni Roldan Caliora, may buntag Pastor Kim. Gikan ni Flores Lowens, I'm here again. Pastor Kim, blessed Thursday morning. We are watching and listening from Montalban, Rodriguez, Rizal, Manila. Paki-share sa ato nga live mga kaigsunan ining oras ug takna sa kabuntagon na i-share gininyo ang ato nga live mga kaigsunan. Ay paabot gyud kini sa inyo nga mga higala mga igsuon aron ang mensahe sa Dios mudangat diha kaninyo mga kaigsunan sa ato nga mga higala. Okay, pero paabot nga maka-live ta igsuon sa mga sibianan nga naa sa atbang aron ang pulong sa Dios madunggan. May buntag ni John G. Blanco. Good morning, Pastor. Pa-shout out ko ni Mama Jerma Papa Jory og sa nga nadia sa barangay Nagsao. Pa-shout out ko Pastor Ryan Makilang, ni Bro GL Maki, ni Kiberjan, ni Chiri, ni Chong, Pastora Kenneth Makilang, Bro Janry diha sa barangay Villegas from John G. Blanco sa Cebu City. Salamat sa itong mga kaigsuunan nga nagsunod og naminaw ining oras ug takna sa kabuntagon. Kumusta man ang inyong kinabuhi igsoon? Nagbadasigon ba? Nagmaligon ba? Yun nga atong siguroon ha, na dili kalibutan na gamit nato kundi Dios gyud.
Okay, so salamat kay mga kaigsunan nga din ang Dios naghatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan, nga mahimo kita nga lig-on og kusgan sa pagsunod og pag-alagad ngadto sa ato nga buhi nga Dios. Kaninyong tanan diha nga nagsunod, mga pinangga ko nga naminaw, kumusta man ang inyong nga pangapagkugi? Kumusta man inyong kabuntagon? Okay ra ba? Wala ra ba mga kuan diha? Mga problema? Kada problema igsoon kada adlaw na. Pero kabalo ka, depende ra ba na nimo gimo nang problemahon. Kada problema gina. Pwede mo ganun problemahon og di ka kainom tubig. Napoy uban nga ay war na problema. Problema og di kakaon, napoy uban nga di pod wala ra sayang una. Muna mga kaigsoon ka depende ra gina nimo. Apan ang tao nga may Kristo sa kinabuhi, ang tanan nga hitabo sa kinabuhi igsoon iyahara ng hunahunaon nga usa ni ka sitwasyon, usa ka challenge na kinahanglan ko ning malampasan, kinahanglan ko ning malampasan nga mao nga sitwasyon kay kini temporary lamang. Temporary lamang igsoon ko ang mga sitwasyon sa atong kinabuhi o andili temporary ang kaluwasan, andili temporary ang kaayuhan nagihatag sa Dios nga para langit na. Dinis kalibutan Kristohan og padili maka-experience og sakit, maka-experience balatian, maka-experience og kawaladon. Pero dito sa langit igsoon nga atong gipangandoy di na ta maka-experience niya ng tanan ngano man sa langit perpekto kayo igsoon. Unang dinhi maningkamot gyud ta nga maabot ang langit, maningkamot gyud ta nga makaabot ta dito. Aron igsoon kung di ta maabot og langit perpekto dili kaduha kay sa langit manggod kumpleto na ang tanan. Kalipay, wala na iluha o nanagi dito tanan provided na igsoon. Kay kini naman kung kalibutan mao na dili perpekto. Ang kalibutan dili perpekto igsoon ko paghatag sa tanang gikinahanglan sa tao, pero ang langit naghatag kini sa kompleto nga mga panginahanglan sa tao nga dili na magaguol, di na magaluya, di na masakitan, di na maghilak, wa na makagutom o kauhaw didtong dapita tungod kay kana nga mao nga dapit wala na kay pangitaon o ang dapit nga diin giandam sa Dios. Ang langit mga pinangga alang sa tanang mga tao nga mituo, midawat, nagkinabuhing balaan, matarong putli, nagkinabuhi nga sama kaniya. Munang samtang karon igsoon ko, may higayon, may oras pa, muduol na kita kaniya nga matinudanon, kay ang Dios igsoon ko. Muhatag ka na sa kompleto nga benepisyo alang sa tanan nga mga iyang mga anak. Mahitungod sa akong hari, siya ninaog, alang ka na po, wala gayud ni na kudamha, ang iyang paghigugma, iyang kaayo nabatian ko, naapapay makalabaw kanimo, gipayran mo akong kaniadto, gihinluan o gipakamatyan mo ako. Wala na ko'y laing gipangayo, presensya mo, Jesus.
air. Sa gyapon nagsun ka magnaminaw din sa Shine FM ug sa ato nga Facebook Live. Mga kaigsunan, kumusta? Pag-usab sa tanan, okay, paki-share sa ato nga live ha. I-share mga kaigsunan, ipaabot sa inyo nga mga higalag amigo nga dinhi pulong sa Ginoo. Mga kaigsunan, walay gipromote nga relihiyon o grupo, ang atong gipromote si Kristo nga mao'y nagpalansang sa cross. Siya ang muluwas sa katawhan, siya ang mohatag og kinabuhi sa katawhan sa tanan nga mapainawsanon nga muduol kaniya. Ay kalimti nga istorya, partial obedience still disobedience. Kung ang katunga lang nimo pagsunod igsoon sa mensahe sa Dios, pagkatunga nimo pagtuman siya nga kagustuhan, mura ra kag wala nagtuman. Munang kung moalagad man gyud kag Dios, tinud-an na lang gyud na ha. Maayong buntag sa atong mga pinangga kay nga mga kaigsuonan ato ni tagapagtagad kinsa man ni sila. Atong igsuon diha sa may Basay si Pastor Risi Baldonado. Salamat sa atong igsuon Pastor Risi, kumusta mo diha? Kumusta man diha ni Pastor Nixon? Atong mga kaigsuonan diha. Good morning Pastor Kim, a blessed morning sa tanan nga viewers ug sa tanan nga naminaw sa Shine FM. God bless sa tanan. Ika ni Pastor Risi Baldonado. Ika ni Brother Josefino Fino Paran. May buntag Pastor Kim og sa tanan nga viewers na minaw lang ko samtang ga trabaho. God bless Pastor. Salamat sa tong igsuon nga makugihon kayo karon nga naa sa iyahang nga trabaho. Gika ni Fuentes Jennifer, may buntag Pastor Kim, God bless. Okay, gika ni Brother Brian Himina, kumusta nga tong igsuon dia? Namay sa Cebu, no? Amping-amping mo dia mga kaiso na bantay yan. Mapagmatyaga. Okay, good morning Pastor Kim. Salamat sa Ginoong kanunay siya nga naghatag og kaligon og kusog kanato adlaw-adlaw. Tinod ka na mga kaisunan. So salamat Brother Brian ang maghatag kaligon kadasig dia kanimo sa imong nga trabaho. Dagan kanyag kaalam. Salamat kay sa Dios nga siya mapinantayo, no? Una mga kaigsunan, maabot yun ang panahon nga kining kalisdanan, kapaitan, sama sa naitabo sa nagkadaiya nga nasod. Nga doon ay mga gera o nagkadaiya pa nga mga sitwasyon sa kinabuhi. Pero kabalo kaigsuon, bulahan ka nga nakaila kag Kristo karon kay bisan ining kalibutan na biyaan man ka sa tanan, pero ang Dios dili mo biya kanimo. Good morning Danny Pastor Rinel Dolingoy. Good morning Pastor Kim og sa tanang katawhan si Ginoo nga matinud-anon. Nawala na. Kalitra kawala. Adara. Nga matinud-anon nga nag-alagad sa Dios dalaygon kayo ang Dios niining matahom nga kabuntagon. Salamat si Ginoo. Gikan ni Brother Armando Inglaterra, may buntag Pastor Kim, dalaygon ng Dios sa imong kinabuhi Pastor og sa tibok nimong pamilya og sa tanang mga followers watching from Island Garden of Samal. Samal. Pwede mo kundi siya masamar kaya na may samar pero kay Ilman Samal yun God bless us all. Okay, ni Ria Amante. Good morning, Pastor Kim og sa tanan watching here in Tanay City. God bless you, Pastor. Okay, salamat sa mga naglantaw karon ini nga oras. Di ko kabalong naglantaw ba mo wala. Kung wa mo nag-comment, di ko kabalong naglantaw mo kay masama na sunggingon nga kining atong monitor dili wala mo koy monitor. Di gyud mo matsakpan. Okay mga kaigsunan, nag-pray na ba ang tanan? Nag-pray na ba ang tanan? Basig wala mga pinangga ha. Nag-pray na ba ang tanan ngadto na sa Dios? Request kog song Pastor, wala na ibili ang kinakuan ni siya. Ang naa diri Brother Renel is kuan kining nakulangan. Wala na ibili ang kinabuhi. Nag-pray na ba mo igsoon niya? Kumusta man ang atong kinabuhi? Ato na ba ning mag-checking tayo igsoon? Tabanganay maguni ha. Kumusta nga atong pagbati? Wala na ba tayo mga gipang dumtan? Dihon na ako no from from daycare. Inomdom ba tag sa imong na kusnutan pag daycare nimo? Okay sa imong nakaaway? Igsoon i-verify kina pag-ayo. Munang ayag tuguti nga makahimo ka og dili mayo ining adlaw sunod adlaw sa mga labay nga adlaw kung nahitabo
po man na mga iging pasaylo si Ginoo. Ayog tuguti nga makahimo kag dili maayo nga to si mong isig ka tao. Bisan magipasakitan ka igsoon i-try ra god. Kana bitaw mainsulto ka, mapasakitan ka or matumba na imong pedicure. Bagong gipedikuran mahal pag yung bayad kay tag 20 ang kada kuko. 20, 40, 60, 80 sa gatos ining ginira. 200 mahal kayo 400 ning tiil og kamot. Natumban diha sa mall, nasipyat lang ba? Unsa kay imong reaksyon? Igsoon diha binato mapamatud-an unsa atong kanabitang ang atong reaksyon magpamatuod ug unsa atong relasyon diha sa Ginoo. Diha sa kalsada hapit ka mapingsi, hapit ka madumbuli. No, unsa ang imong reaksyon igsoon? Daghang mga butang i-test gyud ta. Kano man igsoon kabalo mo nangandoy magud ang Dios o kanang holy people. Kada bitang katigo mo sacrifice balaka mahitabo ni simong kinabuhi basta lang kay dili ka makasala sa Dios. Ha? So mapamatud-an ba nimo ang imong gugma sa imong isig ka tawo kung kana nga mao nga tawo wala na mahigugma kanimo? Mapamatud-an ba mapamatud-an ba pa nimo nga mahal nimo ang Dios pinagi sa nagkadaiya nga sitwasyon? Kabalo kay isod ang pagpamatud nga mahal na to ang Dios. Maabot ni sa nagkadaiya nga sitwasyon sa kinabuhi. Kabalo mo dili ni sayon. Dili ni sayon igsoon pero kabalo mo paningkamutay. Atong paningkamutan. Sa una siguro magkalulusong paray. Kabalo mo inigsugod na igsoon. Kanabitang musugod kag training ay magkasipyat-sipyat jud ka oy. Magsugod kag drive. Kana magsugod na kag pailov usay di pa kagpailob pero ikaduha katulo nakapailov na ka. Unaw unsaon man nimo igsoon pagkapasar, unsaon man nimo pagka-achieve niya na kung wala kay gisugdan. Kung wala kay gisugdan, so dapat igsoon magsugod na ka. Sugdan na nato igsoon kay ngano naatay gikabot nga holiness. Naatay gikabot igsoon ko nga righteousness, purity. So kung wa tay gisugdan karon, unsaon man na igsoon pag-abot unya sa nagkadaya nga sitwasyon. Kay kabalo kabantay mo sa simbahan karon daghang mga kaguliyang, mga panag-away sa simbahan igsoon ko. Dili pag sinaptanay. Mga sa una wala tagda karon gipang tagad ng mga istoryang mga baho. Na unsaon man nato igsoon yana mga discouragement. Nga tong madunggan kung wala kita igsoon ko pag-amping pagbantay nga ma-maintain gyud nato ang pulong sa Ginoo diri sa atong kinabuhi. Mayong gabi dihan ni Madeline Ponciano. Good morning, Pastor Kim, watching here in Mabulo, Cebu. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. God bless. Salamat, Sister Madeline. Ang Dios magapanalangin diha kanimo. Wala mga kaigsunan kinahanglan sa tong kinabuhi ato gyud nga paningkamutan nga ang mensahe sa Dios modangat diri kanato nga malig-on o madasigon mga pinangga. Okay, daman-dama ang inyong kaugalingon. Kay nana po mga mensahe igsoon, wa gini hunong-hunong. wa gini pahuway mga kaigsunan. Okay, so napailain gikan ni Armando Inglaterra, Pastor request kog song dili ko ibaylo. Ato pa dili ko ibaylo ha, to i-search. Okay, so igsoon ang damang inyong kagalingon alang nasab sa ato nga mga pagtuon ini nga oras ug takna sa kagabihan sa ato nga pagpadayon. Ato sa paminaw ning song request mga kaigsunan na sige lang og saad-saad nga moalagad sa Ginoo apan naapsan hinon sa kamatayon wala na'y kapuslanan pa ang mga katigayunan kay sayuta naman mo paingon wala na'y bili wala na'y kapuslanan pa ang tanan samtang may kinabuhi pa
kuno lahi na wanay kapadulngan pa. Sige lang ang pagpatuyang pagugmad sa kaugalingon, nahikalimtan nga doon na pa'y buluhaton. Nagandam para sa unahan, apan karon gibawian, sa kinabuhi nga unta iyang gipili. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhatan, kuno lahi na wanay kapadulngan pa. Sige lang ang pagpataas, garbo ug paghari-hari, iyang giisip nga siya talahuron. Wala gyuy kalainan sa mga taong kakaraanan, nga ni Jesus sila napalgan nga nakulangan. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhatan, kuno lahi na wanay kapadulngan pa. Kuno lahi na wanay kapadulngan pa. Pastor Kim on air. Okay, salamat mga kaigsoon. Padayon kita nga nagasunod ining oras ug takna sa kabuntagan sa mga minsay sa Dios, sa mga pulong sa Dios nga atong ipaabot ya kaninyo. Okay, salamat kanyo mga kaigsunan. Padayon lamang sa pag-message kay inig hunong nato. Pag-message is atong ipaabot ang tagapagtagad ang inyong mga messages. So, post lang mo dia, butang lang mo dia. Salamat kay mga kaigsunan ha. So, karon mga kaigsunan ang ato nasab nga pagahisgutan. Sugdan tani sa usa ka pangutana. Ang pangalan sa usa ka tawo nga diin nahimo ng anak sa Dios o ang tawo nga nangalagad na sa Dios, kanya magpakasala o mo desisyon siya nga mosunod sa kalibutan pagbalik. So, pwede bang mapapas, pwede bang mapala, ma-delete, ma-erase ang iyang pangalan diha sa libro sa kinabuhi? No? Pwede ba dagway sa inyong hunahuna igsoon? Unsay inyong hunahuna ana mga pinangga? Kung adunay usa ka tawo nga nangalagad niya ning likoy igsoon, gidaog sa unod nun, gidaog sa lawas nun, o gidaog sa nagkadaiya nga mga tentasyon sa kinabuhi, unsa kay dangatan niya igsoon, no? Sa imong hunahuna igsoon sa kay dangatan sa usa ka tawo nga diin nagpadayon sa pagpakasala o sa mga tao nga nangalagad na unta pero nimbalik sa kalibutan, nimbalik sa kagustuhan niya. Kay kabalo mo igsoon ang pag-alagad, grabe ka pahitunon, awayunon kay ba kanang kuan gyud kinahanglan gyud nga paningkamutan gyud pag-ayo kay kuyaw kay igsoon og gyud nato ma-maintain unya. Kung wala tay full knowledge about sa pagsunod sa Ginoo nga matinud-anon, pwedeng matintal o madalata sa unod nun nga mga bahin. Muna sa inyong una-una igsoon, ang usa ka tawo nga nangalagad na unya nimbalik sa kalibutan, unsa kay dangatan?
Malangit pa ba siya? Muna'y pangutana diha mga kaigsunan. Tubaga lang na ninyo, hunahunaalan na ninyo, kung ang usa ka tawo nang misunod si Ginoo, unya ning balik sa kalibutan, nagpakasala pagbalik, unsa kahay dangatan. Presensya mo, Jesus, sa mga butang may kalibutan. Kayang mga butang lumalabay laban. Aba ng presensya mo, huwag katapusan. Ang akong dalawanan, ligon nga akong kasandigan. Nanay lain panangdoy ko, kundi ang presensya mo, Jesus. Dili ko iba'y luwang presensya mo, Jesus, sa mga butang may kalibutan. Kayang mga butang lumalabay lamang. Apa ng presensya mo, huwag katapusan. Dili ko ibaluan presensya mo, Jesus, sa mga butang may kalibutan. Kayang mga butang lumalabay lamang. Apa ng presensya mo, huwag katapusan. Wala na'y langit panggandoy ko, kundi ang presensya mo, Jesus. Pastor Kim on air. Okay, padayon kita mga kaigsunan, ining nga kabuntagon, mensahe sa Dios ang inyong madunggan og mabatian na mahitungod sa estado nato sa kinabuhi, kay basi ba og kumpensado kay ta mga lagad nga mura-mura, kana bang mura-mura sa murag nang alagad, mura pog wala, murag Kristohanon, mura pog dili. Nah, di gid magsirbi na igsuon. Muna nga bulahan ta nga dunay mga pastors nga naningkamot
pagtudlo ka nato aron dili mahimo nga lugak-lugak ni atong pag-alagad sa Ginoo mga pinangga. Matod sa tong igsoon na kung ang Biblia ang atong pasultion nga ang tao nga nakasulod na unta siya sa pagpangalagad sa Ginoo dayon imbalik sa kalibutanong pagkinabuhi nga makasasala ang Biblia gasugilon gyud impierno gyud ang tao nga mamatay nga makasasala. Now igsoon kabalo mo kun atong tanahon dili ni kabahin nga may sugod na kag pangalagad. Kung nisugod kag pangalagad pero ang atong ending mao ni sa ending nimo sa imong kamatayon o sa imo pag-rapture ang imuha manggod nga present nga sitwasyon dili katong nangalagad kag 50 ka tuig. So kung naabtan ka sa Dios nga naas pagpakasala, patay. Pag naabtan ka sa Dios naas pagkabalaan, buhi. Anak yung klarong pagka-istorya. Muna nga atong gipaningkamutan nga walay oras og takna nga mabakante ang atong kinabuhi nga naas pagpakasala. Kay nila pa to labngon og pila man kalawod ng labong-labangon na to igsoon. Maabtan ta nga naas pagpakasala. Kanabi taong una-una igsoon nga hinulusulan ra ko ni inyang hapon. O di ko no kakabtag hapon. Ako ra ning pangayog pasaylo unyang gabi. Nya di kabtag gabi. Muna igsoon ang gitudlo ni Pastor Kim atong gipadayag kaninyo nga dili gyud nato bakantihan nga ang atong kinabuhi na ay sala nga nagpundo. Nasabtan ba niyo ang punto igsoon? Atong siguroon kanabitang dili bakante. Kanabitang walay hungaw ang atong kinabuhing Kristohano kay delikado kay ang kahimtang iyon nila pa to pag bakante na ibuslot murabag na abitay bubbles kabantay mo na igsoon pareha ng example la kanang sakyanan pag naay bakante na igsoon kanang fluid pag naay bakante so dili kayo mo function ang brake kay naay brake mo nang gitawag og mag-bleeding. Bleeding ang igsoon para gyud nga wala gyud kanaban dasok gyud kaayo igsoon. Muna sa atong kinabuhi importante kaayo nga dili mabakantihan, importante nga mag-rapture wa kay sala, importante nga mamatay ka nga wala kay sala. Kay ang makasasala nga mamatay tugpag sa impierno ug ang makasasala nga maabtan sa pag-rapture, pagsakgaw, walay rapture mabasa sa Biblia sakgaw. Maabtan niya ng duha igsoon kamatayon, physical death o kanang mamatay itong lawas o kanang pagsakgaw igsoon ko kung moabot gyud na sa tao niya naatlan ka nga naas pagpakasala, naa sa pagpatuyang sa imong kaugalingon, pagkadelikado sa imong sitwasyon. Mao na ako musulti igsoon kaninyong tanan nga naglantaw karon naminaw. Paningkamutan intaw nato ang pagkinabuhi nga balaan pagbasa sa Biblia aron atong kinabuhi puno sa balang espiritu ang atong kinabuhi kanunay nga kompleto sa pagsunod sa Ginoo. Na unsa man pagkakompleto wa kay gisugdan. Unsa man pagkakompleto igsoon og gapatuyang lang kasi mong gibati. Muna ang pag-alagad sa Ginoo naagi mga sakripisyo. Daghan kang daghan na kang kalimtan, daghan na kang biyaan, daghan na kang antuson. Now, kung di ta mo antuson igsoon, unsa man ato pagkaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Pero ay kabala ka igsoon, temporary ramang gud ni. Temporary na ni. Basa tag bersikulo igsoon, i-post ninyo diya. Gipadayag 3:5. Basa igsoon, palihog kog post. Sige. Ibutang diha igsoon aron makita sa tanan. Kay naay mo reviews ana unya, makakita sila. Sige. Gipadayag 3:5. Tanawan niyo igsoon dali ada niyo dagod. Gipadayag 3:5 mga pinangga atong igsoon ni Brother Josefino Paran. Salamat. Okay, basig mag-live na puros Pastor Gideon mga kaigsunan. Puli-puli ra gyud mo pag mag-live diri tanaw mo dito, tanaw po mo na gingon nga pertindaghan ang pulong sa Ginoo mo nay karon mga pinangga kabalupiting haya-haya. Sa una di mo kadungog mensahe sa Dios, di mo maadtog simbahan. Tino, di ba? Di mo kadungog mensahe sa Dios, di mo maadtog simbahan. Nya usay ni gabot pa niyo simbahan magtabay ra. Pero karon, naglingkod ka lang diha, naka lang sa trabaho, naka lang sa bisan pa og nangguna ka niya na wifi diha. Okay kayo, butang mo cellphone na nang punuan sa mangga.
Pwede na kayo. Nya karon kay napa magi radio, pertinig yung pagkaninduta. Balon kag radio nga naay dry cell nga dala. Adto ka sa kamaisa ng guna, minaw kag Shine FM. Perting ninduta. Sa una di ka kadungog pulong sa Ginoo igsoon kundi ka tug simbahan. Pero karon bisan asa na madunggan ang pulong sa Ginoo. Munang karon, pertig yung pagkabayatan nimo ug maimpierno pa ka. Tinuod na isang pitinig yung pagkaminusa. Asa naman to? Wa man ginyo gipost ibutang lagi diha igsoon. Gipadayag 3-5. Pag-update kami. Pastor, busy kay ko, Pastor. Ibutang lagi ninyo, copy-paste na ba? Copy-paste na ninyo igsoon. Gipadayag 3-5 mga kaigsunan. Pabuton kita mo, bantay kayo. Mention ko niyo mga Okay, salamat kayo ha. Sa itong mga kaigsunan, wala mga itong mga update kayo diri mga kaigsunan. Asa na dagway ron? Ang katong kagabi, dati piting aptikang mo post, basig busy na gaya itong mga kaigsunan. Malihog rata sa itong mga pinangga. No? Malihog ta ba? Kamo na lang ko kuan kay di man ko ka-comment ko digsoon bisan di gani ko ka-comment ani ang kuan gani. Dara si Pastor Renel dara. Gipadayag 3-5. Atong tanawon digsoon ha, unsay gisulti dire? Ang mudaog, paminaw. Sa ato paigsuon kinibang atong pag-alagad sa Ginoo naagyoy daganunon kada bang di ba naman pula sa Biblia nakainom mo na sa Biblia. Salan to? Dagan. Di ba natoy term mga dagan nasa Bible na nakalimot na ko mga pinangga. Kay na magukuron sa kuan. Kay na naman ko sa Revelation ha, murag naka 1/4 ako sa Revelation. Kay mao man akong pagbasa igso pasunuron man ako from Mateo to Revelation. Yung paghumana po nako og Revelation, balik na po kog Genesis. Haring kana pod Mateo na pod. Sige way undang basa igsoon adlaw gabi way hunong ni. Sige nga basa, sige nga tuon. Muna mga kaigsunan. So munang naay mga kuan nga dili man kay kumayan ng memorize, pero ako mahinumduman nga kuning nabasahan nga diin ang mga pulong sa Dios. Unya dili lang kay gibasa, gitun-an unya gipaningkamutan nga ma-apply. Okay, ang sige ngon. Gipadayag 3-5 igsoon, ang mudaog bistihan ang mudaog bistihan og puti. Puti gyud ang sulob na to igsoon pagkanindot kana way buling. Ug dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi. Okay? Sa tubangan sa akong amahan og sa iyang mga anghel, ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Akong sakop. Tanawa na igsoon. Asa ta na sakop? Munang adto ta magpasakop ni Ginoong Hesukristo. Atong tanawon ang term nga diin bistihag puti. Ang mudaog. Sa ato paigsoon, dagan sa lumba ning kinabuhi. Sa atong pagdagan igsoon, dapat way ngilingi. Focus. Ug atong tanawon. Kinsa katong mudaog mao'y bistihag puti. Now sa atong pag-alagad sa Ginoo igsoon timan iniha nga istorya. Karon ang mga dautan ang nagkinabuhi sama sa kalibutan, susama sa kalibutan or nagkinabuhi nga kalibutanon, pwede pa nang malangit. Pwede pa nang malangit. O kini pong mga Kristohanon karon nga nangalagad, pwede pa puding maimpierno. Mao nang importante ang pagkamabinantayon igsoon nga dili mahimo nga ang atong gikuptan karon nga corona, gikuptan karon nga kadaogan mabuyan. Nganong pwede ba mabuyan, Pastor? Pwede. Ngano man, wala pa ta ining kalibutan na igsoon. Ug wala pa ta ining kalibutan ato na taglangit, pwede na. Pero kay naapa man ta din himo na giingon, nagdagan, pwede pa ta nga mohunong, pwede pa tang mangliko. Salamat Sister Manilyn Vidal Calyura Factoran. Thank you for watching. Mo na mga kaigsoon, pwede pa tang maimpierno. Pwede pa pong malangit katong naa sa kalibutan. Muna nga tong pagtudlo igsoon, klarohanay. Ngag unsay naangko nimo karon nga kaluwasan, unsay nabatunan nimo nga gihatag sa Dios. Oy ayaw na ginagbuhi. Na unsa man pag-maintain. Kinahanglan kanunay kang magbasa, kanunay kang mag-ampo, kanunay kang maghimo sa kagustuhan sa Ginoo. Dili lang kay misigog imen. Buhata. Ya maminaw tagtudlo. Maminaw tagiya sa pastor. Dili kay magpaturatoy ta igsuon sa tong gusto. Ayaw kalimot. Pwede kang naay relihiyon, pero pwede pod nga na wala kay relasyon sa Dios.
Unsay ang gingon igsoon ang mudaog bistihag puti og dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi. Mo nay pagkadelikado sa ato pa ikaw nga nangalagad karon. Ikaw ha? Paminaw, ikaw nga nangalagad karon. Nagalagad ka. Pwedeng mapapas ang imong pangalan sa libro sa kinabuhi. Kung ikaw magpakasala. Kung ikaw mo desisyon nga mo biya. Di ba? Diba? Tungod sa kalisdanan, daghang mga tao namiya sa pagtuon, namiya sa pag-alagad. Nayuban, dili halata igsoon. Kay, dili halata ba? Nga wala na day ngalan sa libros kinabuhi. Nagpadayon ra magsimba. Muna nga sa tong pagtudlo, igsoon, atog yung likayan ang makaangin sa pagpakasala. Daghang kayo. Mga Kristohanon, kaingotang Kristohanon, pero nagpadayon ras kalibutanon nga mga buhat, mga unod nun, mga trabaho nga mugna lang sa unod igsoon. Daghang kay mo reklamo ani mga pinangga pero ako gining itudlo. Kanang pagtanom og tabako, pag-usap og tabako. Asa man na iya ba na sa Dios mga pinangga? Dili pag-amping sa kaugalingon. Pagpamaligyag mga ilimno makahubog, walay pag-amping igsoon. Kanunay nga nagsunod sa unod nun nga mga pagbati. Kanunay nga nagsunod sa mga pagbati nga subay sa unod. Tanawa igsoon ang Biblia, klaro kayo. Nga nakigbatok ang atong unod, kanunay nga nakig-away, kanunay nga kanabitang nagkarambula sa sulod. Espiritu sa Dios, espiritu nato. Muna mga kaigsunan, atong paningkamutan nga dili mapala, ma-erase, mapapas ang pangalan sa libro sa kinabuhi sa atubangan sa akong amahan o sa iyang mga anghel. Ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Sa ato pa, ang Ginoong Hesukristo mo'y mo presentar nga kini akong mga sakop. Nga kining tao igsoon, kay moingon man dayon nga ako ng sakop. Ako ng mimro. O igsoon, di na kinahanglang masako pati ka, di na kinahanglang mamimro pati ka. Ang importante, kitang duha may relasyon sa Ginoo. Muna importante mga kaigsunan nga atong mapamatud-an, maniguro tang ang atong pangalan mo nang kung kita nangalagad sa Ginoo, we have to maintain sa atong mga pangalan nga dili mapala diha sa libro sa kinabuhi. Kay delikado kaigsuon ang atong pangalan og mapala, mapapas sa libro sa kinabuhi. Ato pandungagan igsuon Aritag Exodus mga kaigsunan. Nganong mapapas ang pangalan? Ngano dagway? Palihog kog butang na pod Exodus 32:33 at 32 ngadto sa 33. Atong tan-aw igsoon nganong ingon ani ang sitwasyon. O ngano nga pwedeng mapala, pwedeng ma-erase. Muna nga kanunay natong gitudlo, palihog kog post igsoon gika Exodus 32 ngadto sa 33. Kapitulo 32, versikulo 32 ngadto sa 33. Muna mga kaigsunan, nga atong yung tinghuaon nga ma-maintain ang atong kalawasan kanunay ta nga magpatudlo. Minta dugay na kong simba. Ako'y tagya ning simbahan. Dili na assurance igsoon. Unya atong makita ang pagkamalaan, pagamping sa kaugalingon. Unya dili na madinom tanon. Dili na maghuna-huna, dili na hisgot atong mga butang nga wala ka pabore ang atong hisgutan. Ang Dios naghatag nimong pabor og katong mga tao nga wala maghatag nimong pabor, kinahanglan nga imo kato silang pasayloon. Imo kato silang pasayloon. Og ayaw gyud pagmagahi igsoon sa pagsunod sa Ginoo. Nanabay inyo na bang nakita ni igsoon? Nangita pa daw kay okay pa. Exodus 32 ngadto sa 33. Wala mga kaigsunan, importante kay nga mag-amping ta. Basig nagpadayon rata sa pagpakasala igsoon, ato gining i-itemize mga pinangga. Basig nagpadayon rata pagka kalibutanon kay style ba. Ug asa tong fiesta, tua. Ug asa tong disco, tua. Ug na mga chicks, tua pod. Na inom-inom gamay, inom-inom pod.
Ha? Ug unsa to mga kalihukan sa kalibutan, tuwa pod. Walay pag-amping ug walay pagbantay. Walay kanunay nga pagtiid igsuon unsa ni ang pagkinabuhi nga matarong nga pagkamainampingon sa kaugalingon. Dili pwedeng moingon ta nga okay ra man guni. Ha? Okay ra ni kaayo. Maayo ra ni. Laruan ang giingon sa Biblia igsuon. Ang mudaog, kinsa man lang ang mudaog, ang mga taong kanunay nangandoy sa presensya sa Dios. Kinsa man ang mudaog, kinsa man bistihag puti, katong mga tao igsoon ko nga nagamping sa kaugalingon, nagpadisiplina sa Dios, nagpatudlo sa Dios, naningkamot sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ha? Mao katong mga tao nga ding kanunay nga nagluhod, kanunay nga nagampo, kanunay nga nagbasa, kanunay nga nagamping sa kaugalingon sa pagpanulti gawi sinuluban sa mapagpilig mga dapit nga adtuon o bisan asa man mo adto sa mga taong gikahalubilo sa matag adlaw, kanunay kini nga nagamping. Kinsa man kining mga tawhana ang akong pakighalubiluhan, kinsa man ning mga tawhana nga ako nga kining duulon, igsoon ko dapat naa ka sa kanunay nga mga pag-amping. Unsay gisulti na igsoon? Exodus 32:33, apan pasaylua in taon sila sa ilang mga sala. Ha? Nagisgot nig sala igsoon, kining sala karon og kaniadto mao ra ning sala. Sala gihapon. Balakag kaniadto ni kay sala kasala, sala gyud. Sumatod sa Dios igsoon o matod ni Moises nga ningon siya kay kini ko mga Israelita na amang goy pagka si gyud ba nya nakahimo og kalapasan, nakahimo og dili maayo o nakikini si Moises tao man nga matarong, tao nga diin naningkamot sa pagsunod sa Ginoo, tao nga naningkamot pagtuman sa kagustuhan sa Ginoo. Siya maoy ni nangatubang og siya moy ning hangyo ni apila ngadto sa Dios nga matod niya apan pasayloa in taon sila sa ilang mga sala. Kung dili ka makapasaylo kanila, papasa sa imong listahan ang ako ngalan. Tanawa igsoon, kinsa may makahimo ani? Grabe ka concern si Moises sa mga tao nga nagpakasala. Mahal kay niya ang mga tao. Imagine og dili man mapasaylo sa Ginoo ang mga taong nakasala, iyang pangalan mo ipapapa sa listahan. Iyang pangalan ang ipapapa sa listahan. Pangalan ni Moises. Igsoon, daghang pastor nagsacrifice alang kanimo. Daghang wala kakaon og tarong tungod og alang kanimo. Kaniadto, daghang mga pastor nga wala kabistig may bisti. Kaniadto tungod og alang kanako. Daghang pamilya nga nasakripisyo igsoon tungod kanatong tanan. Nganong naingon ani ta karon may pastor nga nagkugi alang kanato. May sakripisyo. Na unsa may atong mahimo igsoon sa mga taong nagsakripisyo, lalo na ni Ginoong Hesukristo aron kita mamaluwas. Lalo na ni Ginoong Hesukristo nga naghimo igsoon og mga pamaagi aron kita mamaluwas. Unsay gisulti igsoon, papasa sa imong listahan ang akong pangalan. Si Moises na gyud ang may desisyon nga ipapapa siyang pangalan. Apan unsay tubag igsoon? Ang Ginoo miingon kang Moises, ang ngalan sa nakasala kanako mao'y akong papason. So kung ikaw igsoon nagpakasala, imong pangalan mo'y mapapas sa listahan. Ang pangalan sa nakasala ayaw kalimot igsoon nga may listahan. May pangalan ka didto sa libros kinabuhi. Og timan ini, kung ikaw nangalagad sa Ginoo pero ang imong binuhatan dili haom sa Ginoo igsoon, dili haom, delikado mapapas kay ngano. Pag mga butang nga gihimo nato ngadto sa Dios nga dili haom,
delikadong mapapas ang atong mga pangalan. Delikadong mapapas, igsoon ko, ang atong mga pangalan. Munang mintino nato igsoon ang atong pangalan nga kanunay nabutang sa listahan sa kinabuhi. Unsay buhaton, pastor? Dili ta magpakasala. Dili na ta magpakasala. Kanunay na nato nga himuon igsoon ang mga butang nga mao'y ikalipay sa Dios. Ayaw pagkumpiyansa sa imong kaugalingon. Ayaw igsoon. Ayaw intawag tuguti nga magpadayon data sa atong mga kinabuhi nga sama ra gihapon sa kasagaran. Ha? Nga walay kanabitang walay pag-aping, walay pagdisiplina, kanunay ra gasunod sa atong gusto, sa atong pamaagi. Tuguti kuno nga atong kaugalingon, grabe ka mapainomsanon. Kinsang pangalan igsuon ko ang mapapas? Ha? Kinsang pangalan ang mapapas, mga pinangga? Ang pangalan sa tao nga nakasala. Na kumusta nga tong kinabuhi? Moingon ra balita, tao ra mo ta, makasala ra mo ta, nabagoy ta ang perpekto? Dios na may perpekto? Igsoon, mahitabo na kung maningkamot ka. Ha? Munang ayaw yun mo to ang istorya nga once you save, always save. Tinuod na, ma-save ka, basta kanunay nimong giwintain ang pagkinabuhi nga balaan, matarong putli, sama kang Kristo. Pero mapasagaron kasi mong kaugalingon, wala kay pag-amping igsoon. Way basabasag Biblia, unsao man pag-maintain sa imuha igsoon nga pagkabalaan, pagkamatarong. Unsao man pag-abot niya na, kundi gyud ta maningkamot. Kundi ta mo padayon pagdot-dot, pag-alagad sa Ginoo. Kung kanilang atong standard may atong sundon, dili gyud mahitabo igsoon. Ha? Di gyud mahitabo nga maabot ta ini nga puntuha. Ha? Mo na mga pinangga ato yung ginapaabot kaninyo. Ayaw sayangi ang gihatag sa Dios nga kagayonan nga pwede pang himuon nato kini mga sugo sa Dios. Kay basig moabot ang panahon nga dili na niya ta makahimo mga kaigsunan. Igugma ka ni Jesus na siya'y plano sa imong kinabuhi. Dili drugs, dili beer, tubig na magtuburan. Kabalo ka? Hapit na mo balik ang Ginoo. Ayaw na una-una ang mga butang sa kalibutan. Higog pa siya. Kay una naghigog pa. Andam na ba ka? Yeah. Pangandam na. Kay balikan kanya. Pangandam kay mubalik na siya. Si Jesus mubalik na siya. Ipili o gitawag kanya, ayaw o kaluya. Uy nang giunaw-una nimo, ug ang mga butang nga di makaayo. Ginoong Jesucristo, please kabangi ko. Ani na una ug mubalik na siya. Mura guy-guy ang tingog sa trumpeta. Uy nang giunaw-una nimo, ug ang mga butang nga di
on air. Okay, mga kaigsunan, salamat kay sa pulong sa Dios nga atong nabatian og nadunggan. Ayaw kalimot atong pangalan pwedeng madilit, pwedeng mairis, pwedeng mapapas kung kita magpakasala. Munang ampingi gyud atong ampingan ang kaluwasan nga atong naangkon nga gikan sa Dios, mga kaigsunan, aron dili kini mahimong masayang mga pinangga. Unang igsoon, padayon sa pagkinabuhi nga matarong, paningkamuti, nga dili mo react na imong unod, panahon sa nagkadaiya nga sitwasyon, at abanganay kita, posible sa una, madala ka, sa una, murakag ma-emosyonal, o guban pa, kadili, kabulong igsoon, dili na sayon nga pakigbatukan. Munang nga kinahanglang gitagtabang o giya, sa una, grabe na ang kalisod. Kana bang grabing kainit na gyud si mo hanga, mura na gyud kag mo sulbong, lamit na gyud kayong ipanimalos, pero sa sugod ra mo ilisod. Kung kanunay nimong gipaningkamutan, mahitabo nga imo nang ma-overcome mga pinangga. Okay, salamat sa inyong pagsunod o pagpaminaw, mga kaigsunan din hilang kukutob. Salamat sa inyong pakiguban na kaninyong tanan nga naakaroy na mga gibatis yung lawas, mga problema kalisod. Ay mga kaimtang nga dili mayo, isoon isalig sa Ginoo. Kaya naside ko ang Ginoo may buhaton alang kanimo og alang kanako. At tutas mga pag-ampo, mga kaigsunan, sa ato nga pagtapos ini nga mao nga programa. Amahan ang mga langit nun, salamat Lord sa imong kaayo. Salamat sa imong nga mensahe, salamat sa kanunay nimo Lord nga pagatiman pagbantay diri kanamo. Salamat Lord nga wala mi nimo gipasagdan, kanunay ka naghatag og kaluwasan sa mga tawo nga dili paluwas. Salamat Lord nga kanunay ka naghatag kanamo kalig-on kadasig. Lord, ako nagampo sa mga tawo may sakit, balatian, may problema, may kalisod. Ikaw ang Dios sa langit nga maghatag kanamo kalig-on. Father God, akong ginatugyan, ginasalig kanimo ang tanan. Ayaw kami Ginoo pasagdi sa among kinabuhi, bisan asa kami mo adto unsa may among pagkabuhaton, naa ka nga Dios nga among kauban adlaw o gabi. Salamat Lord, akong ginatugyan, ginasalig kanimong tanan kini nga mga sibianan nga magpadala kag salapi Ginoo aron magamit sa adlaw-adlaw nga panginahanglanon o sa matag bulan Lord. Mituo mi diha kanimo, misalig mi kanimo Lord nga bangay may paghimuon ka, may pagabuhaton ka. Even sa mga naglantaw karon Lord, may problema sila, may utang, may kabugat man, may panginahanglanon sa ilahang nga panimalay, sa lapi man o unsa ba Lord. Lord, tabangin taon sila Ginoo nga kini makabot nila Ginoo. Lord, ang mituo kami misalig diha kanimo nga walay mga butang nga gihangyo sa imong nga mga anak nga kuyog ang pagtuo nga dili matagan og katubagan. Salamat Father God, kining tanan akong ginasalig, ginatugyan, pinagi sa mga anak nga mga Kristo mulawas kitang tanan, magaingon amen og amen, mga kaigsunan. Salamat sa Dios o salamat sa tanan sa ngalan sa tibok pwersa ni nga mao nga sibianan. Kini si Pastor Kim Ryan Absin, makasaol man yung kaniyo sa katapusan na sa tanang plano, sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan, pwede ka natong sipiaton apan ang naging sipiata ang pagtuo pagdawat ni Kristo is personal nga manlos na salamat. May buntag ka natong tanan ng Dios, magpanalangin. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.